Ba't dyan? Sa lagi? Ate! Lalaak ate! Kugitan na! Hala! Humas na! Nga isda! Kagwang ka! Bukas! Isda man gud na! Uy, ano sa mo? Ay, lagi pa ka na! Isda lagi na! Ako na! Alas lakat! Kugitan mo kunot! Hindi mau! Asa naman yung pasti! Aso! Ano na baba? Hi guys, good morning. Dapat may karon sa anda guys. Jagbunta guys kay hinasman. Kanang madumi sa kuandron dagat. Ja guys, kani ang buhok kaning bangan-bangan kay anang gahian ja. Karon day guys, mag-exercise sa day kuan. I-reverse kay sa dari guys. Kay charge po sa isang kuan, power bank. Wala, bira. Ikaw guys, pasingit sa mga guys. Wala na madanig. Kuan pakikihug at tumisa, dagat. Muha mi og kuan, mga kilaw dagturon. Agoy! Di ko na maligo dani no? Nalatid na kata sa kuwan. Kaya guys, ano kami yung swaki, stiri o sinila o swaki o. Nakita lang bilahan ha? Bilat? Mas momok na kong dagat? Hindi ko na yung momok ng dagat. Oo, ano yung kakitandam? Now guys, night na ito. Patog dagat. May umog. Nagpakunaulian guys ang hilanat, ilantan ko guys. Ulian ako gamay. Kuan, ganang mga hinat-hinala ko. Parok. Ay, nagtago, Tir. Ay, nagtago, bilhan. Bilahan nagtago. Sige, basag. Asay. Puro man ang sabitan ako, di. Ano ka ang kauna? Siri. Buntas na. Happy! Happy, marang happy! Sabah! Nalak! Aliklog! Tata! Hala, makain na! Masa tila! Hala, makain na ka ng masabaw na! Muna, iwas mga bata! Okay, sundan ko sa ng bata. Palagi ba? Kuha na, kanang na ma! Masari nga rin na! Naanin mo! Makain na, kanang na saya na ka marukugita ba? Karang marukugita na, natin! Okay, sundang tir. Nag-udak ka! Nalagi na ka! Kuwag, adak na ka ba? Pwede sa man si Zang namalit eh! Wala si Zang kamot! Makamot ka niya! Kana! Lagi na ah! Lagi! Ba't dyan? Sa lagi! Ay, basta nga! Sabaan namin. Kugita. Danan! Kasi! Hindi ka natin! Kuha ate! Diliga! Kuha ate! Lalaak ate! Kugita na! Hala! Humas na! Nga isda! Kagwang ka! Bukas! Isda man gud na! Uy, ano sa mo? Ay, lagi pa ka na! Isda lagi na! Ako na! Alas lakat! Kugita mo kunot! Hindi mau! Asa naman yung pasti! Aso! Ano na baba? Asa naman tayo mo di? Hindi mo naman kuhan di? Nabawa, namatay na! A few moments. Hi guys, good afternoon. Kada ko nung kalamig dagat, makaan ang dagat. Ja guys, hinahitide naman. Maligo din may dagat naman guys. Ang mga kaban sila jik.
Dara si Jake dia nag-beating shot na. Okay? Pako. Ha? Ah, sexy. Mari sa kabagligon sa dia sa dia. Murag daog dagat bang. Murag daog dagat. Sabi bitaw ko dagat. Ano guys, nice ka. Dagat karon. Diba, bisa gamay rang kalinaw ag dagat. Guys. Dai bato. Butang ito bidagat na anak. Nga pa yung pwede sa kamot. Tangig dagat na la. Gamay. Diha si tinaw. Hari dagang ba? Hindi na. Nga, ano naman? Hey mama. Oh, nakag-ukoy ay. May umang na. Ang lakaw. Mga umang siguro nang gipanguha anak. Umang siguro nang gipamunit. Ni. Naho. Indo. Na. Bildo. Oh, bildo. Mari nag-pitchport guys. Pitchport sa anda na. Na guys. Mga plato. Pamunit diha ka matuna ka. Pamit diha, o manisud kinaka na naman na. Tara na, kayo ito na. Uy, sumunod. Bakit da ka ni masamad ka? Hey, Sajik. Hello, good morning. Ito mga kalikya. Hi. Ay, tesa. Nakay ko, Day. Kaya ko ni mo, Day. Sana, Day. Sana, Day.
Daghang tuyong. Isa na, day. Nakataas. Isa na, day. Sino ba? Untuk rasa magripa. Anak siya. Api silang. Hey guys, manihapon ka. Hindi ka number 4 pa yung baro. Hello, good evening mga amdeta. Object. Salamat sa pag-treat. Kita si mong barkada. Kabarkad. Shout out dahil sa mga barkads. Labi na itong mga liki. Ang liki. Liki, ano na pa yan?